Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh, bro, akong phone nun. Kita? Uy, kain mo siyang number ng nawag. Huwag mo ko magkaila, bro. Ha? Oh, tubaga. Hello? Kung dili ka gustong bumbahan ko ang imong bahay, buhi inastay ka na. Ha? May bawo ka. Nga sa kahaytik na karon sa panahon, mahibawaan ako ang imong nimutangan. Pinaagi ni imong cellphone gigamit. Ha? Kinsam ka? Ah, hello? Hello? Bro? Kinsa na bro? Giputol na niyang pikas linya, bro. Ha? Unsa man disulti day? Nga nung ingon og sa... Laing papanghulga, bro. Ha? Usay? May babae na nawag na ko ganina. O karon, lalaki na sab. O usa lang ilang gusto. Gabuhian ka ng Carla. Oh, unsa? Bumbahan ko niya ako ng butangan, bro. Kay matrace ko niya pinagi sa cellphone nga akong gamit. Ah, binuang. Posibleng dili binuang, bro. Oh, bro Alden. Kaya wa pa ta mahibaw sa dagan sa utok kini mga tawana. Nga gustong buhian si Carla. Ug ako maangin ko ni, bro. Kay akong numero ilang kasi tawag. Kaya nagtuo sila nga imo ning numero. Kasayo na na bro. Pag-ilis og number. Oh, unsa? Nasa ato pa. Wa pa gid kay planong i-give up ka na mabayhana, bro. Juan. Oh, may text, bro. Basig ang ako na ng direktor. Sige na, pag-ilis na. Kay mag-goyig ka nun sa studio. Oh, Oh, ano sa nagdagway nimo? Nga naman sa na ha? Sige ka man nagkakuratan ng imong cellphone ay. Ging nang pag-ilis og simpak. kundi di mo ihatod ka ng Carla sa mga tagtungod na. Kanang nagsig-samok-samok na ko. Murag, wala ko lang choice in, bro. Gawas pag-ilis kito sa kong simpak. Kay lain sa ning number ning nag-text ako, bro. Mo ba? Oh, kay nga naman sa na bro. Na. Sige, ikibasa. Ano mo tuo ka? Yes. I did it. Nakahimog ko hadlok sa gwapong dako. Nagasiguro ko. Nagkuyog na siya sa... nagkuyog naman. Nagkurog na siya sa hadlok. Uy, hala! Nitawag! Ginuog ko! Hindi may kumuhaton! Bro, kung sabihin mo haton? Anong imo man ang gitawagan? Nganong hadlok-hadlokon man si kunutan nila. May na may bawo sila nga wa ta mahadlok nila. Wa gid to bagay. Oh. Wa gid. Si? Wa to baga. Talawan sang dako nga nang hudlat lang nato. Yun na. Ay man tong numero ani sa giingong mong lalaki o babae nga nanawag nimo. Kaya akong tawag bi. Ako yung tawag. Og magigsulti ko nila. Ambil na, be. Ambil na lagi na. Ay, ni. Usa ba? Ako ning phone. Ako ni. Ambil na, be. Ay. Bro, si Carla. Si Carla ang pahimungtan ko. Kaya naibaw kong naibaw siya kung si Kinsa nang nagsigig panghudlat ni mo. Carla! Carla! Ni ana sila. Manlakaw na tingali ni og mananghid na ni si Lloydie nako nga mulakaw. O Lloydie naman, si Derek na daay ni siya oy. Pero mas ganahan jud unta kong musangpit ani niya og Lloydie. Pero basin maglibog ang maminaw. Carla, hain ka! Ay, nalimot ko. Mutago na diay ko. Hain mo ni. Lagot ni nung kugmayo ni Bayana eh. Kung tawgon di ugin mo tubag, maglago tabi kung di ko tubag da.
Carla! Bro! Wa si Carla? Ambot, hain ng bayana bro. Nasusi ko na ang kusina og dinis sa gawa sa bahay. Og ang servants quarter. Wa siya dito. Unsa? Imposible sa kundi mo tubag. Ikaw ko ni Suway og tawag bro be. Oh. Kay dinayeg biya ka adto niya. Ha? Kay umdi ka magpaibaw na ako ngayon mo siyang ipamalitan sa iyang mga personal nga mga gamit. Ha? Kuan bro, kining... Misulti siya na magi ka ako. magpakabana sa pagpanamilit ng Carla. Bro, babae biya na bro. May mga panginahanglan. Ug tapos sa lawas sa gisuluban na sa pagdana to dinis inyo. Nalimot ka? Di sag ko ingon anak kasalbahay soy. Naibaw sag ko. Naguna-una sag ko anak. Ha? Pero imo lang gyud kong naunhan. Nanghilabot lang gyud ka sa akong mga plano anang bayhana. Bro, nasuko ka na ko? Ha? Bro Derek? Kung nasuko ba kasong gibuhat nga pagpakabana kang Carla, sorry bro. Kung papanghilabot alang nimo akong gibuhat, paselo ako. Apan, gibuhat ko lang ang angin kong buhaton bro. Katungod ka na ni Carla. Ug katungdanan mo sa bunta. Bro, naguna-una ko ana eh. Apan gusto ko pa unta siyang pantuso og maayo sa iyang kahimtang. Di naman sana maayo bro. May mo mangulikta tayong mga babae bro. Apan, dili na to sila pasakitan. Kaya babae, angin respetuhan og mahalon. Bro, May inahan ng mga igsoon biya sa kang babae bro. Sa isip sila o sila sa buhatan na sa ingon. Ngayon sa pati ni mo buhatan sila na. Oh. Malite ko sa recording bro. Basta kayo naibaw na ka. Nga patungahon ka ni manager sa studio. O paobserbahon ka sa recording. Una na ko ha. Kay hapit ng oras sa recording. Sige bro. natiuro ko sa gipanunti ni Bro Altinda. Nasuko ka to na ako. Maglain ang timpla sa iyong sinultihan. Yun na, si Carla. Ingi ka ni bayana. Carla! Ay, wagi Carla nga ako nakita sa tibuok palibot ni bay. Wa sa'yo mo tubag sa akong tawag. Ingi ka ni bayana. Nilayas naman ka ning yabag. Hanggaw. Hanggaw yun. Nilayas naman ka itong wa mananghid. Layas gani siya. Ano mo itong mananghid pa man. Pero, di man na mo iyang gipasalig na ako. Matod pa niya na ako, di siya mubiya din sa akong kaugalingon hangtod nga di ko makamove on sa nahitabo na mo ni Hart. Pida hanggaw gini bayana gid. Di mo tuman og saad. Giilad lang day ko niya. Andam na akong tuwalyaw ilisan nga gipahimutan din sa akong kama. Wa pa man ni ganina. Sa ato pa. Sa ato pa ni ara ditong amaw dinis palibot. In ka niya eh. Husto, maligo na ako. Biyaan ba kong Bro Altinda? Dili na si Anderek ako nailan. Matay di kasabot po ko sa mga ipakita niya mga liho karon. Sige niya kasaba og paanto si Carla. Unya usahay. Makita ko siyang ingon sa nalingos mga kabuang ni Carla. Ug ang katapusan naman pa nagsulti karon na. Nasabot akong ingon usa nangigi siya sa gibuhat kong pagpagkabana kang Carla. Gusto ka ko sa pagduda. Uy. Ang nagsamok sa tingalin eh. Kinarang ilisan ko na hindi akong simpak. Ako delikado eh nila. Uy. Hello? Heart? Kumusta ni mo, amigo? Kuan, kining... Pila na ba kapapayang gipuli na ako, ha? Kuan, Heart? Kanang... Bisa kung saan ang amigo mo
mo, Alden. Himapay ka na. Nagsalig lang na siya, gwapo na siya da. Og siyang pagka-artista kunyuhay. Oh. Maong duwa-duwaan lang na niyang mga babay. Heart? Apan ing na siya nasayop siya. Nako, Alden. Kuan Heart, may tawag ba ito siya suway ni mo? Apan, mato pa niya, dili na ko ka makontak. Og kapila ra siya mi antem sa pagtawag nako, ha? Ha? Super lingaw na gitingali siya siyang life diha. Ngawa ko. O di ko makatugot niya na Alden. Ako? Grabe na kong anto sa kauwaw. Nga hangtod karon, ako pang gibati. Samtang siya, nagpasod o babay siyang bay. Ha? Bantay lang siya na ako inibalik na ko sa Pilipinas. Mubalik ka na dito sa Pilipinas, Heart? Wa gid pakitang hanggaw eh. Bantay ka lang na ako, iniguli na ako, Carla! Bantay ka lang gid ako, ha? Nakabati ka? Ha? Kalakot pa yun eh. Ako pa'y ablis gate. Ako na sa sirados gate. Pita. Carla! Ang gate, be! Sirado yung gate! Carla! Pita, ay wagid ay. Makalagot gid eh. Ako gi makasiras gate da. Ha! Gawas niyang kanahana ka, ha? Makatilaw gi ka na ako! Pida ni mo! Bantay ka lang! Bida gid ay. Wag mo gawas ay. Wag ko'y nakita ang Carla bisan og sid-sid na lang sa iyang sinina. Palagot gi ginuong ko ning maayo ng Carla ay. Nga iya kong gitago-taguan. Ha, pantay ka lang gid unya inig uli na ako. Nalate ko 5 minutes na. Akong gitar sa baggage compartment. Ang nandun sa studio. Okay, magdingami kita kanta mas recording. Oh, tao! Tao ginang nagluko. Nahon sa baggage compartment ng akong auto. Wadi maglihok! Guard! Guard! Ang guard, tawag ko siya. Guard! May tao sa akong baggage compartment. Og, murag patay na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!